Hatagan ko sila ug mga pangulo nga magdumala kanila. Dili na sila mga hadlok o mga lisang. Jeremias Kapitulo 23, versikulo 4. Makanunayon gayod ang Dios de siyang gugma ug paggiya kanatong iyang katawhan. Isip bag-ong napili nga administrator sa atong diocese sa Tagbilaran, ubani ako sa pag-ampo sa pagpasalamat sa grasya sa pagkahiusa sa simbahan. Sa atong College of Consultors, ako mapasalamaton kaninyo sa inyong trust and confidence sa pagpili kanako. Sa katawhan sa Dios dinhi sa Diocese of Tagbilaran, mag-uban kita sa pag-ampo, sa grasya, sa maayong pagpangalagad, uban sa atong mga kaparian, mga kamadrihan, o mga lay leaders. Atong ampo usab, nga tagaan kita sa madaling panahon ug bag-ong obispo sa atong diocese. Lamdagan unta kita sa balang espiritu, uban sa pangaliya ni Mama Maria, sa pagpadayon, sa pagpanaw, sa samang dalan, padulong sa atong langitnong Amahan. Amen.